This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family. Sa ngalan samahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mangigsuon dako natong kalipay nga nagkapundo kita karong adlawng Domingo aron sa pagsimba paghimaya sa Dios ug pagpasalamat sa tanang mga gasa nga iyang gibubo dinhi kanato. Una sa tanan, iyang gihatag o gipaambit dinhi kanato ang gasa ni Hesukristo nga maoy nagdala og kaluwasan para natong tanan. Angay umataro nga ato siyang simbahon pinaagi sa paghalad nato ning santos nga misa. Ang tibok simbahan usab nagpasidungog sa santos nga banay ni Jesus, Maria ug Jose karong Domingoha. Busa ilakip ta sa atong mga katiyuan ug mga pag-ampo sulod ning santos nga misa ang tagsa-tagsa nato nga pamilya. Iampo nato nga unta ang atong pamilya mahisama sa pamilya ni Jesus, Maria ug Jose. Iampo sab nato mga tawo nga gisaaran nato nga iampo ilabi na sila nga nagmasakiton ug wala makahigayon sa pagsimba sa Ginoo. Iampo nato ang ilang kaayuhan. Padayon usab kita sa pag-ampo alang sa katiyuan sa atuang Santo Papa, ingon man ang katiyuan sa atong Arsobispo sa Sugbo. Ug padayon usab kita sa pag-ampo alang sa tanang mga tawo nga miabag, misuporta kanato sa nilalain nga pamaagi. Ug padayon usab kita sa pag-ampo alang sa tanang kalag sa purgatorio, ilabi na sila nga nahikalimtan. Mga igsuon aron mahimo kitang angayan sa pagsaulog ning santos nga misa, hinulsulan una nato ang atong mga kalapasan.
Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Kadagit sa iyong mga tao, dili sa yuta, Ginoong Diyos langit ng hari. Diyos Amahan, nakagagahong sa tanan, nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami nagadahin kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos na nagawagtang, sa sala sa kalimutan. Kanuy namin, ikaw ang nagaling sa tuwa sa Amahan. Dawat ang among pangamuyo. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo, umbas sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Magampo kita. O Dios, gihatagan mo kami sa talagsaong panigingnan sa santos nga banay. Itugot nga sa among pagsunod sa ilang pagsinabtanay o paghigugmaay. Makapahimulos kami sa mga ganti nga walay katapusan diha sa kalipay sa langit. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlogikan sa basahon ni Sirach. Kay ang Ginoo naghatag sa mga amahan sa gahom, ibabaw sa ilang mga anak, o gihatagan ang mga anak sa katungdanan sa pagtahod sa ilang mga inahan. Kung tahoron ninyo ang inyong amahan, makabayad kamo sa inyong mga sala, ug kung inyong pasidunggan ang inyong inahan, nagtigom kamo og dakong bahandi. Kung tahoron ninyo ang inyong amahan, usa ka adlaw ni ana, ang inyong kaugalingong mga anak maglipay kaninyo. Ang Ginoo magpatalinghog sa inyong mga pag-ampo. Kung tahoron ninyo ang Ginoo pinaagi sa pagpasidungog sa inyong amahan o sa paglipay sa inyong inahan, magpuyo kamo og taas nga kinabuhi. Anak, atimana ang imong amahan, ini katigulang na niya. Ayaw siya hatagi kaguol,
samtang buhi pa siya. Kaloy siya bisan kon anguhon na siya. Ayaw siya tamaya, tungod lang kay ikaw malig-on og maayo paglawas. Ang Ginoo dili malimot sa mga kaayo nga imong gipakita ngadto sa imong amahan. Magtabang kini kanimo aron hibayran ang imong mga kasalanan. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo nga nagalakaw sa iyang kadalanan. Kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan, mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Ang imong asawa mahisama sa usa ka mabungahon nga bagon, nga anaa sa tukaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga olibo, libot sa imong talat. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Ania, ingnon niini pagpanalangin ng tawo nga mahadlokon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakitaon ta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem, sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo
Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Kamo ang katawhan sa Dios. Gihigugma kamo niya o gipili aron maiya. Busa kinahanglan nga magmaluluyon kamo, magmahigugmaon, magmapaubsanon, magmaaghop ug magmapailobon. Pag tinabangay o pag pinasayloay kamo, kundo na kamoy mulo, bato kang bisan kinsa kaninyo. Pag pinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Ug idugang niining tanan ang paghigugma nga maoy magbugkos sa tanan ngadto sa hingbit nga panaghiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo. Kay alang niining kalinawa, gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas ug magmapasalamaton kamo. Papuy-a sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Kristo uban sa tanang kabahandiano niini. Pagtinudloay ug pagpahimangnuay uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamog mga salmo ug balaang mga alawiton. Awitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa, bisag unsa ang inyong buhaton o isulti, himua sa ngalan sa Ginoong Hesus, uban sa pagpasalamat sa Dios nga Amahan, pinaagi kaniya. Mga asawa, sunda og tahora ang inyong bana, kay mao kini ang angay ninyong buhaton ingon nga mga Kristohanon. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa ug ayaw silag daog-daoga. Mga anak, pag masinugtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan, kay mao kanay makapahimuot sa Dios. Mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak, kay tingali unyag mawad-an silag kadasig. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa diha nga nanlakaw na ang mga dumuduong usa ka anghel sa Ginoo, mipakita kang Jose pinaagi sa damgo ug miingon, bangon, dad-a ang bata ug ang iyang inahan ug pangagiw kamo ngadto sa Ehipto. Ug pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo, kay ang bata pangitaon ni Herodes aron patyon. Busa mibangon si Jose ug gidala niya ang bata ug ang inahan, ug niadtong gabiuna mikagiw sila sa Ehipto. Ug nagpabilin sila didto hangtod nga namatay si Herodes. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. Sa patay na si Herodes, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose didto sa Ehipto pinaagig damgo ug miingon, bangon, dad-a ang bata ug ang iyang inahan, ug balik ngadto sa yuta sa Israel, kay patay na ang nagtinguha pagpatay sa bata. Busa mibangon si Jose,
o gidala niya ang bata ug ang inahan ug na mauli sila sa yuta sa Israel. Apan sa pagadungog niya nga si Arkelao maunay naghari sa Hudiya, puli kang Herodes nga iyang amahan, nahadlok si Jose sa pagpuyo didto. Unya gipahimangnuan na usab siya pinaagig damgo ug busa miadto siya sa lalawigan sa Galilea ug mipuyo sa usa ka lungsod nga ginganlag Nazaret. Naitabo kini aron matuman ang giingon sa mga propeta, siya pagatawgong Nazaretnon. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maayong buntag ka natong tanan. Sanglit kay presko pa man kaayo ang pagkatao ni Kristo. Nagpasabot nga dili pa ulahi ang tanan kung wala pa ta ka-greet sa uban. Busa kindly greet the person beside you. Niyaing napalihog, Brad, sis, maayong Pasko. Lingi ay mo ang tapad, maayong Pasko. O niyaing na nakahatag na kagregalo. Mga igsuon, kung wala pa gani ka nakadawat or nakahatag, ayaw kabalaka ha, kay taas pagyud kaayo ang panahon sa Pasko. Naapagay higayon, naapagay panahon. Pero kinahanglan bagyod nga mugasto ta og dako aron makahatag ta panahon sa Pasko? Dili siguro oy. Dili kinahanglan tungod kay the best things to give during Christmas season are not material things, but love and forgiveness. Amen? Ang pinakamaayong butang nga angay ihatag ug angay nga madawat panahon sa Pasko mao gyud ang gugma og pasaylo. Labi na diha sa pamilya o sa ubang mga tao. Mooyon mo ana. Christmas time, my dear friends, is a time for love and reconciliation. Reconciliation with God and reconciliation with other people, especially within your family. Yan ang pagiha, makaingon ta nga merry gyud ang atong Christmas kung naay pasaylo, kung naay gugma. Now, pangutana, is really your Christmas merry? Have you reconciled with God already? Have you reconciled with others already? Have you reconciled with your family already? Wa may tingog. Nagpasabot nga dili gyud merry ang atong Christmas. Ha? No? May tamang igsuon atong paningkamutan nga dili pa mahuman ang Pasko. No? Maka binaylo ay ta og gugma og pasaylo. Again, that is the best thing that we should give and we should receive during Christmas season. Karong Domingo ha, gisaulog sa tibok simbahan ang Domingo sa santos nga banay o pamilya ni Jesus, Maria o Jose. Ang pamilya nga merry kaayo ang Christmas. Dili tungod sa party-party or exchanging of gifts. Dili sab tungod kay perpekto ang ilang pamilya. Puno sa baya sila og mga pagsulay. Apan merry ang ilang Christmas tungod kay mga balaan sila. They remain faithful even they are not perfect. But because of their holy family, their family became perfect. Amen? Kinsa nato dinhi karon nga kompleto ang pamilya nga ni Simba. Kanang naa si mama, naa si papa, naa si ate or si kuya. May I see some hands? Di ba wa? Asa man ding uban, giduka pa tungod sa misa de Gallo? Ha? Mga igsuon, unsaon man aron bisan dili perpekto ang pamilya,
magpabilin nga balaan ta. Ang atong mga pagbasa karon Domingoha, very understandable. No? Mahimo ra gyud nga dili ko magwali. Nya balik-baliko lang to natong basa ang pagbasa sumala ni Sirach unya ang giingon ni San Pablo. Katulay atong balik-baliko og basa, makat-on na ta. Unya makapuyo na ta og kinabuhi nga balaan, kinabuhi nga malinawon bisag dili perpekto, no? Nindot kaayo ang mga pagbasa. It is a good reminder for all of us. Kay sayod ko nakitang tanan samtang gibasa ang mga pagbasa nagdungo-dungo ta. Kay kitang tanan igo ni adto, Tinoo dili. Tinoo day. Pero allow me to share two things. Una, isip usa ka pamilya aron balaan mugahin gyud ta og oras ug panahon para sa Ginoo. A family will stay forever if the family will pray together. Amen. Ang usa ka pamilya magpabilin sa kahangturan kung sila sa pag-ampo magdungan og magkauban. Kay ang pamilya ra ba karon magiya-iya na? Tinoo dili. Iya-iya og simba. Iya-iya og ampo. Iya-iya og kaon. Tungod kini kay ang pamilya wala nay kahadlok sa Ginoo. Uy. Tinoo di. Tinoo. Ay yun maglimod. Ang pamilya ni Maria, Jesus o ni Jose, diya sa Ebanghelyo ni San Lucas, naanda nila nga muadto sa templo aron pagsimba o pagdayeg sa Ginoo. Kay nasayod man sila nga kung walay Ginoo sa ilang kinabuhi, dili gyud sila mabuhi. Kanindot ana nga kinaiya sa usa ka balaan nga pamilya. Pero subo hunahunahon nga ang pamilya sa atong panahon dili siguro tanan apan naay uban nga okay ra gyud kun walay Ginoo sa ilang kinabuhi. Basta lang sa adlang Domingo makapanginabuhi aron mabuhi. Timan anato ang giingon ni San Agustin sa Hippo. He who has God in life has everything. He who has everything but without God in his life has nothing. Siya nga naay Ginoo sa iyang kinabuhi, anaan niya ang tanan bisag wa say kabtangan. Apan kon anaan niya ang tanan pero walay Dios sa iyang dughan, sa iyang kinabuhi, sama ra nga siya nawad-an sa tanan. Mooyon mo di. Wa mo lagi tingog. Mga igsoon, particularly mga ginikanan, your important role in life is to teach and lead your children closer to the Lord. You are the first teacher and the first catechist to your children. Kamo ang una nga mudasig kanila nga magpaduol sa Ginoo. Dili kay kamo ang maguna sa pagbuhat og dili maayo. Niya maguna-una og dili simba sa adlang Domingo. Kay nga naman tuwa sa tindahan, tuan nagbantay sa babuyan, tuan nagbantay sa mga apo, kay way mo bantay. Abi ninyo, ang inyong pagpaila kanila sa Ginoo maoy nindot ug bililhon kaayo nga ikabilin ninyo. Matud pa, don't just teach your children how to count. Rather, teach your children what really counts. Ayaw lang tudluoy ang imong mga anak unsaon pag-ihap. Tudluoy hinuon sila kung unsa gyud ang tinuod ug mahinungdanon sa tanan. Kanang naay kahadlok sa Ginoo. Kay musugutang sa dili, daghang mga tao, ilabi na mga batan-on karon, wa nagi kahadlok sa Ginoo, wa na gani maayong pamatasan sa mga ginikanan. No, tubag-tubagon lang ang ginikanan.
Murabag mao may maguwang, no? Kasab-an pa ang inahan, amahan, naniguwang na lang ka, gahi gyapon kag-o. Tinuod di, naingna na mo ana. Di ba? Mo na mga igsuon, palihog, ayaw lagtudloi ang inyong mga anak og pag-ihap og kwarta. No? Tudloi sila unsay pinaka-importante sa tibuok nga kinabuhi. No? Naapo na ba yung mga ginikanan karon? Masuko kon ang ilang anak sa simbahan nagyampungad. Hasta ilang mga asawa kung mag-serve sa simbahan, tuan lang sa simbahan, masuko ang bana, tuan lang ka permi sa simbahan. Nganong tuan man ka dito permi? Ibong kaspare. Dad-an mo mga sinina dito. Adto dito puyo. No? Tinuod di. Ako daghang kay kong nasugatan ana. Nga padri saon man padri nga akong kalipay ang pagserbisyo ra gus Ginoo. No? Adlong Domingo, katikista, mangulikta. Ora akong kalipay padri. Pero kasab-an ko sa kong bana. Sab-an ko sa kong mga anak. Di ko nila padtuon sa simbahan. No? Hinaut unta mga igsuon nga ani karon dinhi dili unta ta inana ha. Earlier years of your children's life must already be oriented to the church and to God. Amen. Ikaduha ug katapusan. Aron mahimong balaan ang usa ka pamilya kinahanglan nga matag miyembro kahibaw gyud mo pasaylo sa usag-usa. Si San Pablo, si kaduhang pagbasa, nagpahinomdom kanato, aron maghari kuno ang Ginoo diya sa kasing-kasing sa matag usa, kinahanglan nga adunay pagsinabtanay o paghigog maay. Hinumdumi nga ang pamilya wala naglangkob og mga perpekto nga tawo. Apan naglangkob kini og mga tawo nga andam og sa walay hunong og kakapoy mohigugma og mopasaylo. Bahalag di perpekto. Basta dili lang gyud mo surrender. Wa man gi perpekto nga pamilya. Bisan gani ang ilahang pamilya ni Maria, Jesus ug Jose, di man sa perpekto. Dagham sa silang mga pagsulay gani atong nadungog karon sa ebanghelyo. Wa gyud sila mahimutang, sige na sila balhin-balhin. Nagmalinawon sila. Wala pod. Sa ato pa, even the family of Jesus, Mary, and Joseph is not exempted from difficulties, from trials. Niya nganong mag-expect mangta kita nga mga tao nga nganong man ni padri nga naa man ko'y problema nga tuam tagid akong naong sa simbahan, sige kog ampos Ginoo, pero naa gyud ko'y problema, naa gyud ko'y pagsulay. No? Wala mga igsuon ato ng hinumduman aron nga kita bitaw magpabilin nga malinawon no kinahanglan gyud na agyud ang pagtinudluay, paghimangnuay, pagsinabtanay, paghigugmaay. Dili unta nato itugot nga ang mga material nga mga butang, ang kwarta o ang yuta mao'y babag sa atong pag-angkon o kinabuhing balaanon og malinawon. Musugot ra batag sa dili mao na ni ang trending karon. Miyembros pamilya nagbangi, wala magtingugay tungo sa kwarta o sa yuta, to the point of filing cases against each other. Subo pamalandungon, usara baya untay dugo nga gigikanan, usara po'y ginikanan, pero ang away hangtod kamatayan. Di gyud nako pasaylo pa der. Hantog mamatay ko. No? Kaluoy, pamilya ta, kadugo ta. Pero sige tag-away, sige tag-bungulanay. Kumplito tuod ang pamilya, mag-reunion pagani, magdungan pa og pagpangaon. Pero wala po'y tingugay, kay nga naman, nakafocus man sa cellphone. May kinsa man ninyo din, hibi, magdungan pagpangaon. Di ba? Iya-iya na ta. Magdungan tuon, pero
wa say pangmustahay. Kay tuwa dito nagtutok ang duha ka mata o duha ka dulunggan sa cellphone. Mga igsuon, yan po nato nga ang atong pamilya di man gyud perpekto. Bisan pamilya namong mga pari, no? Mga madre, tanan, kitang tanan. Dili perpekto atong pamilya. But our family will become perfect. If not perfect, good if we remain faithful to the Lord. No? Pabilin ta sa pagka matinud-anon, pagka maunungon sa Ginoo, nya katuno nato ang pamilya ni Jesus, Maria o Jose. Viva Sagrada Familia! Manindong palihog. Ato karon ipadangat ang atoang pagtuo, dias pagingon, nagatuo ako sa Dios Amahan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkong sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisaki sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus na matay o gilubong, mikunsan sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Sa atong paningkamot nga magalakaw subay sa mga balaang dalan sa Ginoo, masaligo natong dad-on ang atong mga pag-ampo ug ang mga pag-ampo sa atong pamilya at tubangan sa Dios diya sa atong pag-ingon. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga pinaagi sa kusog ugiya sa Espiritu Santo, ang simbahan mutuman sa misyon ni Kristo uban ang kaluoy ug ang mahigugmaong pag-amuma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga mga pag-ampo sa imong banay. Nga ang mga nagagamhanan, manalipod ug musuporta sa katukuran sa kaminyoon, isip balaang kasabutan, nga mopalambo sa kinayahang gugma o sa bililhong may tampo niini diha sa tawhanong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga ang mga ginikanan, nga nahadlok o nahingawa sa ilang mga anak, mahupay ang ilang mga kahadlok ug magligon ang ilang pagsalig, ug ang mga anak mopakitag pagtahod ug paghigugma, ilabi na sa ilang nagkaidaran na nga mga ginikanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga mga nagkabikil, nga mga sakop sa mga banay, mubukas sa ilang tig-ang kasing-kasing, ngadto sa usag-usa sa ingon maalim ang mga nasakitan ug masulbad ang mga panagbangi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Ang atong mga minahal sa kinabuhi nga nitaliwan, makadayon na ngadto sa kinabuhing tunhay sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Langit no namong Amahan, hiniusa diha sa pagtuo ug dinasig sa Espiritu Santo, lig-una ang imong banay aron matinud-anon silang musaksi kanimo dinhi sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang akog inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Umaya siya ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Nagahalad kami kanimo, Ginoo, niining halad sa pakigdait, tungod sa panabang sa Birhen nga inahan sa Dios ug sa pangalian ni San Jose. Liguna sa kanunay ang among mga banay diha sa grasya ug kadait. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayon ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas og dugo ni Heso Kristo among Ginoo. Sa pagpasaki sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga kong lawas, ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo.
Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw na Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga muatubang ug mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdami, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo, ung sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na sila nga among giampo karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya karon sa imong atubangan. Himua kaming angayan nga makaambi sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon hiusahon nato ang atong mga pag-ampo ngadto sa Amahan ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ang gahom, ang himaya,
Ginoong Heso Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay man naa kaninyo. Ipakita ta ang atong panaginig suunay, panagdait kaninyong tanan. Peace. Mga igsoon, kini si Jesus, ang Dios nga nagpakatao. Ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
Magampo kita. Maluloy-ong Amahan, gilig-on mo kami sa mga sakramento nga langit nun. Himua nga magsunod kami kanunay sa mga panig-ingnan sa santos nga banay. Human sa mga pagsulay nining kinabuhi makahimo unta kami sa paguban kanila hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Iduko ang mga ulo o dawata ang panalangin sa Dios. Ginoo, gibantayan mo ang imong katawhan bisan sa ilang pagkahisalaag. Ihatag ka namo ang hingpit nga kausaban sa kasing-kasing. Sa ingon magmatinumanon kami kanimo diya sa tumang kamakanunayon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug manalangin kaninyo bansay inyong pamilya ang magagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa dadang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Manag-awit, sayaw kita. Pupunta ang kalibutan sa katawa. Ipalanong ang atong talintay. Kung ihigling ang atong panghayay. Maungan la. Pining adlaw sa manunubos na. Udang tinuod lamang Kristuhanon. Ato siya katahan o ligawon. Udang tinuod lamang Kristuhanon. Ato siya katahan o ligawon. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Padillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family.